nagdala og panag-uyon. Juan Kapitulo 17, mga bersikulo 20 paingon sa 21. Ako nagaampo dili alang lamang kanila, kundili alang usab sa mga mingtuo kanako tungod sa ilang pulong. Aron silang tanan managhiusa, ingon nga ikaw amahan aniya kanako, ug ako anaa kanimo, nga sila usab managhiusa kanato, aron ang kalibutan motuo nga ikaw nagsugo kanako. Human sa pagkanaog sa balang espiritu, ang mga tinun-an ng lakaw aron sa pagmantala sa usa ka nabanhaw nga manluluwas, ang ilang usa nga gitinguha sa kaluwasan sa mga kalag. Nalipay sila sa katam-is sa pakig-uban sa mga balaan. Sila malumo, mahuna-hunaon, madumilion sa kaugalingon, andam nga mohimo sa bisan unsa nga sakripisyo alang sa kamatuoran. Sa ilang adlaw-adlaw nga pagpakig-uban sa usag-usa, ilang gipadayag ang gugma nga gisugo kanila ni Kristo nga ipadayag. Ang panag-uyon ug panaghiusa nga naglungtad taliwala sa mga tawo nga lain-lain ang mga kinaiya, mao ang labing lig-on nga saksi nga mahatag nga ang Dios nagpadala sa iyang anak nganhi sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasasala. Pribilehiyo nato ang paghatag niini nga pagpamatuod. Apan, aron mahimo kini, kinahanglan natong ibutang ang atong kaugalingon ubos sa pagmando ni Kristo. Ang atong mga kinaiya, kinahanglang maumol-uyon sa iyang kinaiya. Ang atong mga kabubuton, kinahanglang itugyan ngadto sa iyang kabubuton. Kita managsamag pagtuo, mga membro sa usa ka pamilya, tanang anak sa samang langit nung amahan, mga adunay samang bulahan nga paglaom sa pagka-immortal. Unsa kasuod ug malumo ang higot nga nagbugkos kanato. Ang mga tawo sa kalibutan nagtan-aw kanato sa pagtan-aw kun ang atong hugot nga pagtuo naghatag ba og makabalaan nga impluwensya sa atong mga kasing-kasing. Sila dali nga makaila sa matag depekto sa atong kinabuhi, matag dili panag-uyon sa atong mga lihok. Dili nato sila hatagan og higayon sa pagpakaulaw sa atong pagtuo. Ang ginagmay nga mga panaglahi nga gihuna-huna, mitultol sa mga buhat nga makaguba sa Kristohanong panag-uban. Dili nato tugutan nga ang kaaway sa ingon makaangkon og bintaha kanato. Magpadayon kita sa pagpaduol sa Dios ug sa usag-usa. Ang kasing-kasing sa manluluwas, gibutang sa iyang mga sumusunod sa pagtuman sa katuyuan sa Dios, sa tanan nga gitas-on o giladmon niini. Kinahanglang usa sila diha kaniya, bisan tuod nagkatibulaag sila sa tibuok kalibutan. Sa diha nga ang mga pag-ampo ni Kristo hingpit nga gituohan, panaghiusa sa aksyon makita sa atong mga hanay. Ang igsuon mabugkos ngadto sa igsuon pinaagi sa bulawan nga mga higot sa gugma ni Kristo. Ang Espiritu sa Dios lamang ang makapadala niini nga panaghiusa. Siya nga nagbalaan sa iyang kaugalingon makabalaan sa iyang mga disipulo. Nahiusa uban kaniya, sila mahiusa sa usag-usa diha sa labing balaan nga pagtuo.